matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes karon pizza 6 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, na maligya og sabo sa barangay Saray, nadakpan. Babae nasapon nga mogamit unta sa sabo sa barangay Santiago. ICT Proficient Exam, webinars, training alang sa startups, bloggers, animators ipahigayon ining bulana sa Hunyo. Presidente Bongbong Marcos sa pangandoy nga mahatag kung unsa ang makaayo sa mga Pinoy workers. Ehersito miangkon nga lisod alang kaniya ang sitwasyon kung kinsa nila ni Soto ug Escudero ang pilion niyang mamahimong Senate President sa 20th Congress. Sandigang Bayan gipalig-on ang pag-absuelto kang Indrele sa kasong plunder may kalabutan sa pork barrel scam. Sa gawa sa nasod, Russian andam nga magpadala og peace memorandum sa Ukraine. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong bata gipatay tungod sa iyang pagtuo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nalabyan sa mga garoving nga mga operatiba sa Police Station 5 si alias Milvin sa Purok 5 Barangay Saray, sakop ni Dakbayan Siligan. Aktong nagbaligya og gituang siyabo. Ang suspect taga Barangay Tuminubo kon Tomas Kabili nakuhaan og duha ka gagmay nga sachet sa gituang siyabo og improvised sa glass toter. Aminado ang suspect sa nakuhang ebidensya sa kapulisan. Naka-eskapo usab ang parokyano nini samtang ana siya karon si alias Milvin sa pulis sa Station 5. Naabtan sa operatiba sa Police Station 5 ang usa ka babae nga aktong pagplastar sa gituang Cebu o mga drug paraphernalia sulod sa kural sa usa ka panimalay sa Barangay Santiago alauna 45 sa nakalabay kadlawon. Nakuha gikan kaniya ang upat ka gagmay nga pakete sa gituang Cebu ug duha ka improvised sa glass toter. Mi timbang og 0.20 gramos ang nakuhang droga nga nagkantidad og 1,200 pesos. Sumala pa sa mga otoridad, nasapon nila kini tungod sa nadawat nila nga sumbong. Giangkon sa suspect ang mga nakuhang ebidensya sa kapulisan ug ana siya karon sa Police Station 5. Gibutyag ni Novel Chris Ameri Lagapa, ang head sa Information and Communications Technology Center ICTC, nga aduna sila'y makanakahanay na nga mga kalihukan alayon sa ICT Month nga giobserbar karong bulana. Sa Hunyo 11 adunay code camp o robotics nga ipahigayon sa Digital Creative Hub, animation og digital creative sa webinar sa Hunyo 13 o Kids sa Scratch Development Workshop sa Digital Creatives Hub sa Pizza 14. Dugang panilagapa nga adunay Spark program sa Hunyo 16 paingon sa 20 aron mapasugod ang mga gusto nga mosulod sa ICT related nga mga industriya. Dito kini sa DICT Training Room ipahigayon.
mag-open ang House of og Exploring o gadget usab sa Digital Creative Hub sa Hunyo 18, diin makita ang balor 3 million pesos nga drones, high-end Wacom tablets o DSLR o guban pa. Mobile Legend eSports sa tournament usab sa Hunyo 20 ug 20 kon Hunyo 19 ug 20 sa Digital Creatives Hub. Samtang sa Hunyo 20 adunay ICT Proficiency Exam sa DICT Training Room. Sama kini sa board exams o naay sertifikasyon nga mopasar nini. Makatabang kini aron dali nga makasulod sa mga ICT related careers. Tudluan usab sa content creation, a new influencer and marketing alang kini sa mga nagtinguha nga mamahimong vloggers o influencers. Online ang webinar o gilauman nga makatabang online economy. Mga bata usab sa Barangay Rugungon ang punteriya sa school in bag. Dadon dito sa mga kundadon dito ang mga gadgets o laptops aron nga mapaila-ila kini sa mga bata dito. Sa Hunyo 26 adunay Smart Systems for Digital Transformation nga usa ka online webinar og DivCon Kids sa robotic tournament sa Hunyo 27 ning tuiga. O karon sa balita sa kauluhan, gihatagan og katin-awan sa Malacañang nga gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makahatag kon mahatag kung unsa ang makaayo sa mga trabahanteng Pilipino. Kini sunod sa pagpaligon sa House of Representatives sa balaod nga 200 pesos nga legislative wage increase. Sa niaging adlaw giaprobahan sa plenaryo sa Kamara ang naasong balaod kung asa 172 ka mga kongresista ang mibuto pabor sa naasong balaod sa wala pagpalig-on sa Kamara ang naasoy nga balaod niadtong Lunes. Nakig-meeting una ang mga labor groups ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang. No comment usab ang palasyo kung adunay pagtugot kini gikan sa punong ehekutibo ang pag-aprobar sa Kamara sa nasong balaod Tubag usab ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pag-aprobar sa Kamara sa 200 pesos nga legislative wage hike nga pagatun-an paghapon sa gobyerno ang mamahimong nga implikasyon ini sa ekonomiya. Gisulti ni Castro nga tan-awon pa sa presidente ang tanang aspeto ug ang concern sa tanang mga stakeholders sa nahitabong meeting sa presidente kauban ang mga labor leaders. Gisulti nini nga gusto niyang masiguro nga magpabiling protektado ang katungod sa kaayuhan sa mga Pilipinong trabahante. Miangkon si Senador J.V. Ejercito nga naglisod siyang mupili kung kinsa nila ni Senate President Francis Ches Escudero ug Senador-elect Vicente Soto III ang paboran niyang mamahimong Pangulo sa Senado sa pagsulod sa 20th Congress. Kauban ni Ejercito ang duha ka Nationalist People's Coalition. Sumala pa sa Senador nga dako ang iyang utang kabubuto ni Soto tungod sa napalabang niya nga iya ang giduso nga landmark legislation. Samtang sa ilalom usab sa pagdumala ni Escudero, lakip siya sa liderato sa Senado o mibarog isip Deputy Majority Leader. Komedya usab nga gisulti ni Ejercito nga mudagan na lamang usab siya sa pagka-Senate President aron dili na siya maglisod sa pagpili. Bisan pa man ini nagtuo usab ang magbabalaod nga angayang presidente sa Senado mao ang makaayo sa institusyon. Samtang gihugon-hugon usab si Senadora Aimee Marcos nga mamahimong Senate President. Sa pagpakihinabi ni Marcos, wala niya giuna-huna nga mo kandidato sa pagka-Senate President. May pipila lamang ka mga senador nga gusto siya ang ibala para makigtigi sa tambaloslos. Apan sumala pa nini nga ang matag senador ang bukas nga mamahimong nga Pangulo sa Senado. Namina usab si Marcos sa gisulti sa mga kandidato alang sa pagkapangulo sa Senado, sila si Escudero ug Soto. Gusto sumala pa niya nga solid nga plataporma o kayang panalipdan ang pondo sa kagamhanan.
Gipalig-on sa Sandigang Bayan na Special 3rd Division ang desisyon niining i-acquit si kanhi senador o kasamtangang Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa kasong plunder kalabot sa pork barrel scam. Sa resolusyon gipagawas niadtong Mayo 29, gipaboran usab sa korte ang pag-absuelto usab sa iyang kanhi Chief of Staff nga si JJ Reyes kang Janet Lim Napoles nga nahukman na sa graft ang ubang kaso. May baluan nga gibasura sa korte ang apila sa prosecution nga nag-ingong adunay testimonya sila si Benhur Loy o Ruby Tuazon nga nagpakitang gitugutan ni Enrile ang paggamit sa iyang PDAF sa proyektong sumalapay gikalambigitan ni Napoles. Sumala pa sa korte, walay ebidensyang nagtudlong personal nga midawat sa kwarta si Enrile. Dugang panini, walay indikasyon o gipatina usab sa korte nga wala nasupak ang katungod sa mga akusado og walay basihanan ang apila sa prosecution og pasundayag lamang ang naasoyng paghusay. O karon sa balita sa gawas sa nasod, andam ang nasod sa Russia nga magpadala kini og draft sa peace memorandum ngadto sa nasod sa Ukraine. Sumala pa sa Russia nga andam kini nga tutukan kon tukoron og usab ang diplomatikong relasyon ngadto sa nasod sa Ukraine. Ang gilauman kon apan gilauman sa Russia nga magpadala usab ang Ukraine og peace memorandum isip tubag sa gipadala niining peace memo. Ang naasoing lakang makahatag og kasiguruan aron nga maundang na ang panagbangi stali sa Russia og Ukraine. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka grade 2 nga Kristohanon ang namatay human nga gitabangan kini og kulata sa 5 ka mga bata nga mga Muslim nga mauusab ang nagbuli kaniya. Sumala pa sa taho nga ang naasoing Kristohanon ana sa 8 anyos samtang ang mga nagbuli kaniya ana sa edad nga 11 padulong sa 13 anyos. Gikamatay sa bata ang mga nakuha niini nga kulata ilabi na sa iyang tiyan nga naghubag samtang gipadayon og imbestigar sa mga pulis ang naasoy panghitabo. Gisulti sa naasoy mga pagbuli kaniya nga sila mismo ang gibuhat kun nibuhat sa naasoyng pagkulata. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area base sa available data nga gipagawas karong Butagas Pag-asa ana kini mahimutang sa 945 kilometros sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Samtang southwest monsoon ang makapiktar sa Luzon o western section sa Visayas ingon man din sa Mindanao. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soc-Sargent, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Visayas ug ingon man din sa Mindanao. Ang makasinati gihapon sa madagomon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa southwest monsoon og extension sa low pressure area. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balita lokal kuni Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.